A few moments later. Hi guys, mazong adlaw na tantanan, mazong hapon day na tantanan guys, hapon na darhi, alas 3 na kapin. Paadyon ta ko sang video kay i-upload na karon. So nagchat na po rami, larga sila ang gabi alas 7. Si Bibi hanang atuon ron. So kujogi ko ninyo guys, sadto. Banabanan po kung papagabril pag adlaw. Wa na nga tuon guys. Kapag iapa si Papa Gabriel guys, ito kuan buhiin. Tutos mga kanding. Katog magut ko na to guys, nagpahuway ko. Karinita ka adyo. Paadyon tapos ang video. Ato na naman kung paadyon datog tiwas. Ilia, bantaday. Ato imong tita. Nalarga sila ron kaya para sa isang kuan na to Cebu. Maoperahan si Zaba. So, mamularga sila unsa guys, kay ug ma check upon pa si Za. Okay, tas ni pangita pa Papa Gabriel kay tolis buhiin. Hatid ko kari dito. Renita. Sabi init tari guys. Uy, lainon hadlok ka adjust mga high blood kana mga tag-as og mga blood pressure diha, kana mga high blood amping mo kanunay. Magbadbad sa init kay grabe, jara makamatay init dari. Para lain na. Matay init. Init pas kanang init. Ngayon na mga tanam gas nga laos na. Tangad na malaos na kaadyo. Init pa more. Gabi. Sig hapon na hala init gyapon. Ano na guys. Ito pa Gabriel lang tong inita. Amti ka zunihat day day. Grabe init dari Bohol na sa laban ni marami nang sunog. Hapon ta. Hapon sa koron ako kasagi asang bibi. Manara ko rami lang gani sila. Kilap itaw lang uja. Kung sino na. Kung nga mga ganang batian natin mga inahan na ta. Ngawon jud pang anak. Normal jud na. Ngado mo day. Ngado mo video. Ya Papa Gabriel. Panta ko. Pamatog si iton-iton. Kaya bawa siguro pa dyan ang nilakaw dyan na nagkatay. Kaya bawa siguro pag bata nga nang lakaw sila. Hindi. Day. Adi pa dito ni Bibi, kaya maikal si Bibi. Sa iskuan, kain. Hira, hingit tayo, Bibi. Day. Wala na kaas kimyat. Entah. Ni lagi, ya betul. Undang duduk bibi. Undang tahu per. Kami dari Pak butang sa gigaanan. Dari sa gigaanan. Terus. Ako yung tatayron. Ha? Nagadlaw. Ha? Ako yung tatay, ha? Kapag brain. Anak manis. Ako yung mong daddy ron, daddy. Daddy. Daddy kuy. Ako daddy na, ha? Ako daddy na mo ron, ha? Yeah. Daddy. Dalton. Ano nga makaslip? Ha? Step ka rin naman nagkaon. Bago saan? Baka da no? Yan, laghang vitamin mo ba? Inyong ka, Papa Gabriel, Ate Elia. Yaya. No. Parang nagsasanay na naman ako. Hindi. Dua. Taas magtug na galing ako nung pagkahapon. Doon, kanina tayo doon. Mas may binili doon. Nangari ko guys, tayo naman, stress na kape. Ha? Dali doon! Hindi malundot ng bata basta nagdidi.
Request ako sa isang mga bibiron. Kaya medyo lang gulinak. Wala ito yung bibiron mo. Ay, pa dyan yung isang bibiron, yes. Panundan-nidaan ng tubig. 5. Wala kang labas ko. Hindi ka lumabas. I'm fine. Ayun. Libutan. Okay. Medyo lang. Yes. City Mandariliti. City. Diyan ang mga SGs. Ang damandaan kay Majong Dino. Puto na yung magapas. Wala na panigapas mo. Ayan. Tapay. Tapos. Siguro ka nilamok daw. Pwede. Dapat mo ka rin as hindi. Ganda na rin mo dun. Ay, ang bandaan kay Majong nagmaka. Ano ko elektro na yung doon. Padagan hadaan pero hindi na nga doon sa lipi yan yung ura. Edit pa ko para sa upload. Edit ko rin. Pagka-upload gahapon. Dahil guys, larang nga ipadaan. Hindi rin yung dalpon. Para sa mga doon ni Bibi ito. Wala man. Wala nang ginanap. Majong sa koda ng mas. Dos mosquit. So, just sabihin nagduha. Ano ako? Tun. Gini Tun. Naman nakapaglamok. Ano nakapaglamok tan? Para ka Tun. Dua-dua ang dari. Ano man eh. Kita. Dua magamang bata. Wala na lagi na mo klasod pa. Ya. Udah kulo ba dyan? Ito wala sa kasalin. Katong nagbalik ang batang sa duning mata. Alas 3 pa ning mata na. Yes. Si Papa Gabriel may hindi paggunit ka ng hugas o isang bibiron. Nahurot tayo isang lidi. May pabukawan. Mapampoy pag-agas sa tubig dari. Ano po? Sterilize. Mapay pag-agas dari. Mapay pagpagkalimpyo na niron. Hurot ang mga hugasin. May panghugasan sa luka. Way agas. Ang zadaan yung basta din mo agas. Nung napundo may tubig. Napunduhan na magtutubig. Namagirang inga namin itong buho sa CR. Butang nga pa. Butang. Sa bisang mata ka na libang guys. Painis og diaper. Bata. Nagdidikod. Kalaway yung taon sa mga baby. Kalakato. Yung taon. Nakayuyo bi ka rin. Sabi ka managod tubig bi. Liyag si Terry to guys. Puro mas daw kabali yun. Nagi. Mga bali na. Sige yan dahil gari. Gari. Uwi tao kong anak bazi. Ano po. Gari.
Morning guys. Matanas kala katon to ah. Asa ka pa pag-abribing ang takang sa kog din ang namo. Luto. Wala pa makubot sa libi. Ton. Oh baby, ito. Nanalakan yung karejo ha. Magdang ang siya ha. Ay, hindi ako marag-awan man. Kubkub na, kubkub. Ganahan mo sa mga kubkub. Karoon di sa lipan sa tiri, nagkakub. Lala ka. Nagpurma Kub doon. Uy, de, kamang ka, atuin ka. Kamang, atuin ka. Dali. Diyos, dibangan nyo, wap. Kamang, dali. Ang daw ako yung tiil. Nagtiil, mura lang si Rina. Arsa. Rung. Bati dong. Kamang dong. Mukha ba rin nga dapat pagkawan? Home na. Ang ngisi-ngisi mana? Ang ngisi-ngisi mana? Suyo. Ben, nagluto suyo. Inunan. Ha? Humot na. Uy, salamat ka. Jong, papagabril. Lutuan may inunan. Tilawig, mato ba? Para? Di. Para? Ano may suga pa rin ito. Dati naman Junid, ganito ka boss rin. Isod ng bonanan. Di na pwede dana kay impas na sit. Ansa na? Itaon. Nya may shoot on panood to. Kay lutuan na may inunan nga isda. Ito pag-abril kay intatad muli na po na guys. Kay pa mga bata tos bahay. Kay mga buhiin. Ang lato to ati manan. No. Dalton, matug din daw Dalton ha. Tug ikaw da ha. Duko man. Ano man? Duko man. Huwag naman kong ligo. Ha? Salamat sa pag-abril. Salamat sa pagluto. Ang may sa pag-udto. Balik chat tapos pa pag-abril nga rin. Kin ka lang hatid na sa bike. Iuli na yung sa bike. Sino to pang? Sino to? Ha, madayin mo sa ibutang. Yes.